everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sagkog. Kinsay nagsugo ninyo? Anong buhaton ninyo na ako? Ang ako magkaluha, ha? Cellphone yan. Uy, yan na. Tanawag mo si boss. Kinsay ninyong boss? Gigi, lang huwag kami magsaba. Di ba, Gigi, no? Secret. Di ka magsaba, no? Ba't yun magyug ko ninyo? Dili. Kung makahatag og 2 milyon sa iyong banana mo, dili ka mamatay. Dili ba lang nimo tumagod ka na ninawag nimo? Hello? Preset! Nanandugay mo kay kang mitubag, Jigger! Panuway ka! Nagsabot na tandaan nga dili ko masabit sa inyong pagkidnap ni Dalia! Boss, kalma lang. Alugod ang 2 milyones, boss. O nga mo lang gidawat ang tanyag at Arnel. Pero ako ang kasabot nimo! Pero mas taas ang offer si Arnel, boss. Kaos pa, di may makapatay siyang offer. Ang mga salbahis mo! Traidor! Dili ta mo mapasaylo ining inyong kibuhat! Sorry, ma'am. Pero pangwarta mi nga mo. Okay, sige. Dili ka makamaumutuman og sabot. Press, ang imong mahal nga Lili ang mahiagom sa akong kasuko. Unsaon mo si Lili, ha? Boss, unsaon mo kong sawa? Bakyon! Hello, boss! Lili, naghisgot ka sa kong kaluha? Kinsa ka nimo boss, ha? Kinsa siya? Gigi nung jaman ka. Masiga ba din mong mata, Gigi? Iya krupat yung si Lili. Kinsa mo patay ka Lili, ha? Kinsa? Si boss ko dyan mo. Kinsa lagi niyo boss? Hinom! Pinaputa na! Pinaglibog ni uto ko! Ayaw! Libog-libog ang utok ni mo, Gigi! Kalimti itong imong katipon! Kina lang siya ang itipon! Hala, paraya siya bitaw sa lagnaw! Alam niya, Nay! Nakong sa'yo kininyo gibuhat, iuli ko ninyo kang Arnel! Iuli ko! Ang mga salbahis, traitor sila. Gusto ko nila suwayanda. Bisit! Naunsa man yung panghitabua. Si Arnel, dili mahimo nga mahibaw si Arnel nga ako ang nagsugo sa mga salbahis. Kinahanglang usbon ako ang akong plano. Gitraidoran ko sa mga salbahis. Kinahanglang mamatay sila si Jigger ug ang iyang uyuan, April na si Dalia. Pero kinsa man ang ako sugoon? Kinsa man? Oh. Husto, nahibaw na ko sa kong buhaton. Buhay ka! Ngano na buhat din mo na ako, ha, Dalia? Ngano hagtod ako imo maghagisan? Ha? Hagtod ako? Gusto niyo pasakitan pinaagi sa pagsunog untay ni akong bay? Mommy, sorry. Huwag kay katungod! Nabubuhat og dautan din, he. Nakabati ka? Mommy! Gidawat ka! Tungod kay gitamot ko ang gusto ni Arnel. Na makabaton siyang anak! Na makabaton kong apo pero unsa ni gibuhati mo, ha? Mami, ako si Dalia. Ako ito, eh. Nakabati na ko, nakita kung unsa ka kasalbahis. Ayaw niyo, di ba ka? Dili ka makapugong na ko! Kaya ako ni Bay! Hello? Ma, kumusta na mo diya sa bahay, ha? Ma, naunsa mo diya sa bahay? Arnel, salamat ka na nawag ka. Ma, Si Dalia, gigapos si Emilio. Tungod ka gusto niya sunugo ng bahay. Unsa? Mami! Mami, ako ito. Ako si Dalia. Hilom! Ako si Dalia! Hilom! Dautan ka! Ma? Hello, Arnel. Pamati, ma. Ug sundan akong gisulti nimo, ha? Unsa man na? Ma, biya diya sa bahay. Kinahanglang magpalayo kaya anang nagpailang nga si Dalia. Kay dili siya si Dalia, ma. Siya ang original nga Lili. Unsa? Gusto ko di ako nakitag na bati. Dili na siyang Dalia nga nakailan ako. Di na may mo magsulti og dugay, ma. Kinahanglang luwason pa nako si Dalia. Unsa? Kangano man? Ikidnap si Dalia, ma. Ang akong asawa, ang kaluwa ni Lili. Unsa? Busa palayo una diya.
Pundo lang una ko sa ka-hotel, ma. Ug pahatod kang bilyo. Aron makabalik dahil siya o bantayan ka ng kaluhan ni Dalia sa among pagbalik. Karon Sige. dayon, ma. Sige na. Kilala makabiya ka diha. Karon dayon. Oo, Arnel. Mubiya ko diri. Sige, ma. Bye. Bye, anak. Luwas sa si Dalia. Ang tinuod nga Dalia. Napagtuon ni Arnel. Dili na kinalabasihan pa na ako ang gisulti ni Arnel. Tungod kaya nakita kong kabangis ni mo karon. Igo nang magbatuod na ako sa tinuod. Ngay ikaw salbahis na lili. Giilan kina nila. Sige, barugi ang imo bakak. Tanawon ta kung doon na ka may maani ni. Belyo, manglakaw na ta. Dali na, manglakaw ta. Bilyo! Mami, balik dire! Ayaw ko niyang biyahe! Balik mo dire! Nagtuo tingali mong mulampos mo sing gibuhatan sa. Natural! Amo ko rin itun ano bayo. Ngano nagpadamon mo sa hulog ni Yvonne? Kwarta man, day, kwarta. Ano? O saman, may labot bang ako kaluhay ninyo pagkidnap na ako? Oh, abot lang. Pero, kita maglalis bahin anak. O pag-ampo lang diha, nga makadagit og 2 milyones sa iyong pana. Dili, patay ka. Kinahanglan maluwas ko sa Dalia. Mga ikog tabang sa mga pulis ini dapita. Ivon, gisud mo lang gyud sa problemang imong kaugalingon. Salamat na lang nga. Wala ko'y problema ni Mama. Si Dalia na lagi akong atubangon. Chief, paspasin pa ang pagluwas akong higala. Ay, kabalaga, ma'am. Dali na nato sila makita. Nabalaka ko sa may tabo sa kong suot ng higala, Chief. Huwag ba sila magkapalayo ug maayo indapit, ha? Maluwas na nato sila. Oo, o gusto ning ipalukat og 2 milyones sa iyang bana. So, Hain man ka sila dapita sa dagat. manang magian na itong pambot ato kapiton. Sir, tabangin ko ninyo. Kikidnap ako ang asawa o gidala sa laod. Uy, doon na naman niresponde o kidnapping karon sir. Tuwa na sila. Unsa? May babae manggod nga miabot din hiog naghilak. Kaya ang iyang suod nga higala gikidnap. Oh, mo ba? Gisusi na ni sa among labaw. Babae ang mi-report din eh? Oo, Yvonne man to ang pangan sa maong babae sir. Oh, unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!